So dinhi sa kapitulo sa Salmo 100 atong makita dinhi nga kini nga salmo mga igsoon mao ni usa ka universal nga invitation nga gihatag kanato sa salmista pag ga-invite nato nga kita magpasalamat sa tanan nga gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ni siya ka invitasyon alang kanato nga kita nagatuo ni Kristo nga siya gayud ang sinugdanan, siya gayud ang mutapos ug siya ang hinungdan nganong ani ata dinhi, no? So ato makita dinhi nga naay mga pulong dinhi nga makita nato nga atong pasalamatan, no? Kining pulong nga pagpasalamat mga igsuon mao ni pulong sa usa ka tawo nga may ila gayud sa Dios nga iyahang magbubuhat, nga miila sa Dios nga matinud-anon sa iyahang nga katawhan. Dinhi gidasig kita o gi-challenge kita mga igsuon sa salmista nga muduol kita gingon din na ngadto sa iyang hawanan uban ang pagdahig. Gipasabot kini mga igsuon nga muduol kita ngadto sa hawanan sa Dios uban ang pagdahig. Gipasabot kini sama dinhi nga church mga igsuon, mga nita, nagtipon ta, naghugop ta aron magpasalamat ta sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Dingon usab diha nga pasalamat ngadto kaniya dayga ang iyang ngalan. Kita mga igsuon kung nakaila kita og tinud-anay gayud kitang nagatuo sa atong Ginoo, atong makita nga siya gayud ang labing gamhanan, siya gyud ang matinud-anon sa iyang mga saad ug dili gyud mahitabo nga dili ta makadaig kaniya tungod sa iyang kamaayo. Gani makita nato sa bersikulo 5 nag-ingon diha kay ang Ginoo maayo. Dili gina nato matuis mga igsuon. Magkinaunsa man iyang mga katawhan, bisan unsa pa kadautan sa mga katawhan iyang gitagaan og higayunan nga makabalik kita diha sa iyang pundok. Makabalik kita diha sa iyang sabakan. Bisan pa magani ang tulisan nga wala makahimo og mga yung mga buhat diha sa pikas kamot. Iya ganing gipasaligan nga giingnan niya nga karon dayon uban ka kanako sa paraiso. Wala to siya mag-evangelize, wala to siya nagiingnan sa Ginoo nga pagrepent sa didto, paghimo sa ug maayo apan wala. So makita nato mga igsoon nga ang atong Dios dili mo pili. Tungod kay ang buhat sa kaluwasan dili na ato, buhat na sa Ginoo. Kay ang Ginoo maayo. Makita usab nato dinhi ipadayon nato nga nag-ingon siya ang iyang gugma walay paglubad. No? Muingon gani tawag gisgot gani tagwalay paglubad mga igsuon kani gyud mulahutay gini mulungtad gini hangtod sa kahangturan ang gugma sa Dios dili gyud niya mawagtang sa atong kinabuhi. Usay makaingon ta nga wa naman siguro ko higugma sa Dios. Gibiyaan ko sa Dios daghang kay pangutana mo santop sa atong alimpatakan o sa atong una-una nga kita gibiyaan sa Dios. Hinumdumi mga igsuon ang Dios ana akanunay uban kanato. Ang atong una-una nagtukmod nga kita gibiyaan sa Dios apan sa tinud-anay lang kita ang mitalikod sa Dios. Kita ang wala mamati sa Dios. Ang tanan mitalikod sa Dios ug walay usa nga miila sa Dios. Apan pinaagi sa iyang grasya mga igsuon, pinaagi sa iyang gugma nga walay paglubad nga naglungtad hangtod sa kahangturan. Matinumanon siya sa iyang saad ngadto sa tanang kaliwatan sa kalibutan. Iyang gituman ang iyang saad mga igsuon nga ang kaluwasan iyang gihatag diri kanato. Gani gilig-on kini mga igsuon kay siya man ang una, siya man na nagsugod, siya usab mutapos. Sa atong gibasa usab nga Pilipos 1:6 nag-ingon din ha. Ningon si Pablo iyang gipadayag kun unsa gayod ang gibuhat sa Ginoo. Ningon si Pablo diha og ako masaligon nga nagsugod nga siya ang nagsugod og maayong buhat diha kaninyo. Maghingpit nini hangtod sa adlaw ni Ginoong Hesus, ni Ginoong Hesukristo. Nagtudlo kini si Pablo kanato mga igsuon nga ang langit ng amahan
Mao'y nagbuhat nini, mao'y naglig-on kanato, mao'y nagsugod nini maong buluhaton ug siya ang muhingpit nini inigaabot sa adlaw ni Ginoong Hesus. Dili kita. No? So mao na nga una sa tanan mga igsoon, magpasalamat kita sa atong buhi. Mahigugmaon og matinud-anon nga Dios nga sa kanunay mao'y atong kadangpan. Sa higayon nga naata sa kalisdanan, sa higayon nga natay suliran, wala tay laing masangpit. Ang Dios mo'y atong masangpit kay atong nakita og nasinati nga ang Dios matinumanon. Usahay mo salig ta sa uban natong mga kaigsuonan. Labaw sa tanan, usahay mo salig ta sa atong kaugalingong mga kaalam. Paninumdumi mga igsoon nga kining tanan kawang lamang. Kay ang tanang mga buhat nga gihimo dinhi sa Dios sa atong kinabuhi, kining tanan dili gayud mohatag og kapakyasan. Pasalamat ang mga igsuon dining maong iglesia sa mga volunteers nga gipadala sa Dios nga naghatag silang panahon sa pagtabang sa mga buluhaton, sa nagkalain-lain nga mga ministeryo o ministry o ang tanang mga katawhan nga karon aning adinhi. Ko nagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Kini dili lang basta kasagaran o ordinaryo nga adlaw nga Domingo mga igsuon, mao ni ang kasaulugan nato sa kamaayo o kamatinud-anon sa atong buhi nga Dios. Usa kini kahalandumon nga adlaw nga gihatag kanato sa Dios aron pagsaulog nining maong anibersaryo. Bisan pa man kung karon pa kamo, udugay na kamo, apil kamo sa pamilya sa Dios dinhi nining maong iglesia. Sa una mga igsoon sa diyang pipila lang kita katao, kining maong iglesia nagampo kita. Bag-o lang kini unya atong nakita nga wala pa gyud ang Cebuano fellowship. Pipila ka tawo nga nagampo, plano, pero wala tay kasiguruan nga mahitabo. No. Gani nagsabot ang mga pastor ug ang elders nga magbutang ta og Cebuano service. So nindot kaayo nga plano, gidala na to dias tiilan ni Ginoong Hesus. Unya atong giampuan, no? Unya nanangpit siya usa ko sige sangpit nga magampo ta nga naay pastor nga makuha Cebuano. No? So laktod pagkasulti, nagampo mi, no? Ngayo mi sa Ginoo nga naay pastor ibutang diha sa Cebuano. Ipa-apil ko gampo. Nagampo sa ko kaysa ibutang. So, humana to mga igsuon, nagsigig hapog padayon sila gampo. Ako wala ko magampo, gikuyawan ko basig ko'y tudloon. So, ang ipadugay, nidool yun sila, nga ningon sila nga, ikaw mo'y ibutang. Kana bang pakalitan bitaw ka mga igsuon, mura kag kanang tuod, mura kag pusti nga giugsok des yuta. Nganong ako man nga kadaghan dihang mga gwapo, gwapo kanang nika mga kamao, no? Nganong ako man maumay among giampo. Kudi ni decline gid sa ko mga igsuon actually. Ingnan nako nga usban ninyong ampo basig nasayop mo. No. Pag-ampo mo maayo din ha, tagaay kog higayon. So gitagaan kog higayon, taod-taod yun, hapit siguro mga pila gyud ka, pila ka bulan gyud to, mga 6 siguro, kapin, mga ako una padagano na kog tuig, pero makakita na silang pastor. Mao to gipangumusta naman ko. Sige pangumusta. Actually, kanang pangumusta, maingon tayo, sige ko pangulit, inana ba? Di ako lagi pangumusta, no, nindot paminaw, no? Sige pangumusta, no, ang mga elders at pastors, nga kinsa ilahang, o kumusta ko nung ilahang ingon. Pero, tungod kay,
Ato higayon na mga igsoon, dili ko andam. Nya, akong gisalig sa Ginoo ko, Pastor, ang Ginoo mo ay mo desisyon, ana, akong dawaton ang maong hagit. Wala na ko, dili gikan ako ang desisyon, kundi akong gisalig kanto sa Ginoo. Kay mao man kayo inyong pagampo, nga ako'y magdala. Ako nang tubagon og yes. Pero ang Ginoo gid ana mo'y motubag ninyo. Mao ni natawo ni mga igsoon nga nagsige kog ampo kasi mayong pastor. Nahibaw pa lang di ko nga ako dahil lang tuyo, di ko mo apil og ampo. Nangguwa na ko umana ko sa ubang mga churches. Ang ako lang tato nga behind the scene lang ko ba. Pero the scene is behind me. Anyway, mo na sugilano na ko kanuni ako dire. Pero pasalamat gihapon ko sa Ginoo mga igsoon kay atong higayon na niabot tag 5 ka tuig, no? 5 ka tuig nga anibersaryo usa kini ka mahinungdanon nga milestone. Mo ni usa ka yugto sa Cebuano service mga igsoon nga doon na kay panan-awon, no? Looking forward. Ano na kay mga panan-awon sa mga tawo nga matinud-anon. Ug mga tawo nga adunay kasing-kasing nga mo share sa gospel ngadto sa ato ang mga kasilinganan, sa mga katawhan nga wala pa makailan ni Ginoong Hesus. Ya dinhi ato makita mga igsoon nga nagpamatuod gayud ang Dios sa iyang grasya nining maong iglesia. Kay nagsugod kita mga igsoon labi na gyud dinhi sa Living Word NRA nga wala gyud tay gidala. Pero ang atong gidala, ang pinakadako, ang pinakaimportante, ang pinakabililhon, walain kundi si Ginoong Hesus. Mao nga natukod ni ang maong iglesia. Sa atong pagsaulog, mga igsoon, sa ikalimang anibersaryo sa Cebuano Service, angay nato nga ipatigbabaw ang atong pagkamapasalamaton sa Dios. Matod pa di Pablo, sa iyang sulat sa una Tesalonica, Kapitulo 5, 16, ngadto sa 18, nag-ingon si Pablo, paglipay kamo sa kanunay. Gidasig ni Pablo ang iglesia o ang simbahan sa Tesalonica nga maglipay kanunay. No? Apan, o kita'y ingnon nga maglipay kanunay, unsa man ang panahon sa kaguol. May gingon ni Pablo, bisan pag naakas kaguol, paglipay, kay naakas kaguol. Pagampo kamo sa walay paghunong, mao gigdasig ni Pablo kanato mga igsoon usa ka iglesia nga kinahanglan kita magmatinud-anon diha sa atong pagpangalagad sa Dios, pinaagi gyud sa walay hunong nga pagampo. Nangayon siya nga pagpasalamat kamo sa tanang higayon kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Mao ni di nato malikayan mga igsoon. Mao ni atong gunitan nga kita magpadayon gyud pagpasalamat dili lang sa matag higayon nga kita makadawat og panalangin na paniingon si Pablo dinha. Pasalamat kamo sa tanang higayon. Kay kini mao ang kabubuton sa Dios kanato. Diha kang Kristo Jesus ngadto kaninyo. Makita nato nga si Pablo lang napamatuod na daan. Nga kining buluhaton mga igsuon, ang Dios gud mo ay nagtudlo, ang Dios gud mo ay nagbutang, ang Dios gud mo ang naghimo. So atong tan-awon ang tulo ka rason ngano nga kinahanglan nga mapasalamaton ta sa Dios. Ang una mga igsuon, mao ang pasalamatan ang Dios sa iyang gibuhat sa miagi. Mag-isgot na ganit, anibersaryo mga igsuon, ato ginang hisgutan ang niagi. Mao ni siya'y atong makita din gingon diha nga pasalamatan ang Dios sa iyang gibuhat sa miagi. Ngano man, ang pagpasalamat dili lang usa ka pagbati or feeling, no? Kini usa ka aktibo gayud nga pagpili. Kung mulingi ka sa miaging katuigan, ikaw makaamgo o kita makaamgo nga ang grasya sa Dios mao ang hinungdan ngano nga ania patakaron. Nganong ni ata? Grasya sa Ginoo mga igsuon nga nagpabilin kita dinhi. Ang ikaduha nga rason nag-ingon din ha,
pasalamat sa Dios sa iyang ginabuhat karon. So gisgutan nato ang niagi, ato no sa panghisgutan ang karon. Kinahanglan mapasalamaton kita sa Dios sa samtang gisaulog nato ang karon nga anibersaryo mga igsoon, gitawag kita sa maisugon nga paglakang. We have to step forward, paglakang padulong sa umaabot in the future. Nga adunay kasiguruan nga siya nga nagsugod sa maayong buhat diha kanato maoy magpadayon ini hangtod sa hingpit nga katumanan. So sa ato pa dili di ay kita. Dili kita ang nangusog, dili kita ang naningkamot, dili kita ang naninguha, kundi ang ato mga igsoon is just a matter of obedience diha sa Ginoo. Ikatulo, magpasalamat sa Dios alang sa iyang pagabuhaton sa umaabot. So may hinungdanon kaayo, no? Mao ni ang atong pagsaulog sa gihapon, mao ni nga kasiguruan nga siya gayod ang mutapos hangtod sa kahangturan. Okay. So una, atong tanawon mga igsoon ding una, no? Ang una mga igsoon, atong mabasahon ang Salmo 4, no? Atong makita din nga ang Dios nagpanalangin sa mga plano sa iyang katawhan. Kung kini nahisubay sa iyang kabubuton. Kung kini nahisubay sa iyang kabubuton, iya kining ipahimutang, no? Salmo 100 verse 4 nagingon diha, sulod ngadto sa iyang ganghaan uban ang pagpasalamat, ug ngadto sa iyang mga hawanan uban ang pagdahig. Pagpasalamat ngadto kaniya ug dayga ang iyang ngalan. So ang unang butang nga atong buhaton karon mao nga kaya nagsaulog karon mga igsoon nga mosulod kita sa iyang ganghaan ug ngadto sa iyang hawanan ug nga mapasalamaton ug magdaig. Unsa may gipasabot sa Ginoo nini mga igsoon? Nga mosulod tag usa ka balay, mosulod tag usa ka hawanan. Gipasabot kini sa Dios mga igsoon nga mosulod kita diha sa iyang presensya. Pinaagi sa pagpasalamat sa iyang gihimo sa atong kinabuhi. Sa iyang gibuhat sa milabay nga pipila o 5 ka tuig. Ug mulingi usab kita mga igsoon aron atong mahinumduman ang kamaayo sa Dios ngayang gibuhat. Sayon na kayo nato nga kita mututok ta, muplano ta, maghimo tag mga butang nga ato ang gusto. No? Gusto. Muadto ta sa mga bahin nga diin aduna tay mga plano nga gusto usab nato nga matuman. Unsay gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Dili man na siya, dili na question mga igsoon tungod kay sa Biblia nagingon ang pulong sa Ginoo, many are the plans of man, but the plans of God will always prevail. No? Magpabilin kanunay na. So dinhi ning mga salmo mga igsoon atong makita dinhi nga nag-focus ta sa buluhaton sa Dios. Sa tungod sa iyang grasya, tungod sa iyang panalangin nga iyang gihatag kanato, apan dali kayo tang makalimot kundi intagikan. Ang atong gilantaw mao na karon unya naglantaw sa ta sa unahan, nakalimot na ta sa grasya nga gibubo sa Dios kanato ngano nga naabot ta karong panahon na. Daghan ang misulod kanato nining tuiga mga igsoon nga nagsugod bagong sinugdanan. Nagpasalamat kita sa mga pag-ampo nga gitubag sa Dios, sa mga pagkigbisog nga atong nabuntog pinaagi sa iyang grasya. Daghan kayong mga problema from year 1 up to year 5 nga atong gisungasong, atong gisagubang apan pinaagi sa grasya sa Dios ato ning nasayloan. O wala lang nato nasayloi, hatagan ni sa Ginoo og kalampusan. Og tubag mga igsoon. Ug sa dili maihap nga mapaagi gihatag sa Dios alang nining simbahan. Sa makita nato dinhi mga igsoon dili ni mao hitsura o lagway nining maong iglesia sa una. Kung atong tanaw ng kasaysayan dili nato makita ang atong kaugalingon. Unsay atong makita? Dili nato makita ang atong kaugalingon kusog. Kundili ang mga kamot sa Dios nga maoy nagpanglihok sa atong kinabuhi. Daghan kita nga ayan pasalamatan sa Dios. Nagpasalamat kita sa atong mga
financial, no? Atong physical health, atong spiritual growth, provision na to, niya mga voluntaryo. Nga ako nag-iingon nga nagserbisyo, nga wala gyoy pagkakapoy. Ang pagpahinumdom sa gibuhat sa Dios sa nagaging mga katuigan, mga igsuon, mao ni naghatag na to, or mao ni ang nagpalig-on, ug magpalig-on sa atong pagtuo alang sa sunod nga mga katuigan nga muabot. Kumbalikon. Ang paghinumdom sa gibuhat sa Dios sa nangaging mga katuigan, nagpalig-on sa atong pagtuo alang sa sunod nga mga katuigan nga muabot. Sa daang tugon mga igsuon, kanunay nga gisugo sa Dios ang iyang mga katawhan. Sa pagtukod og monumento o altar nga gitawag nila og bato sa handumanan. Ang mga tao, natural nga, dali gyud kaayo nga ma-emotional inigabot sa panalangin sa Ginoo. Apan kumutungha na gani ang kalisdanan, nakalimot ug malimtan gyud nila o unsa kamaayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Inumdumi mga igsoon ang tinuod nga biblikanhong pagpasalamat nanginahanglan og tinuyo nga pagtan-aw sa nangagi. Usbon ako. Ang tinuod nga biblikanhong pagpasalamat ng inahanglan og tinuyo nga pagtan-aw sa nangagi. Mao ni importante jud kaayo mga igsoon nga atong tan-awon ang atong nangagi, no? Naay pinulungan sa kalibutan ayaw paglingi, padayon. Unsaon man nimo pagpasalamat sa Dios ug imong kalimtan ug unsa sa kamaayo sa imong kinabuhi. Wala kita mulingi mga igsoon aron mabuhi sa nangagi, no? Kundili, mulingi kita ron paglig-on sa tong pagtuo, nga gipamatud-an na sa Dios nga iya nang gitala, nga iya nang gisulat daan. Naitudling sa daang tugon mga igsuon nga gitawag og bato nga handumanan, nga bato nga nagsilbing handumanan sa mga tao sa Josue 4:1-7. Pandi na to basahon ang tanang bersikulo. Gihimo kani ni Joshua or Josue mga igsuon, human sila makatabok sa suba sa Jordan. Inomdom siguro ta niadtong pagkatunga sa dakong dagat, no? Nagsugo si Josue og 12 ka tawo nga mukuha og 12 ka bato gikan sa ilawom sa suba ug ipahimutang kiniisip usa ka malungtarong pahinumdom sa pagkamatinud-anon sa Dios. Karon mga igsoon, wa man tay bato makuha. Unsa may atong buhaton nga atong handumanan sa gihimo sa Dios. Una, atong tan-awon, mulingi ta. Kung unsa ang gibuhat sa Dios diri kanato. Kung atong tan-awon sa Joshua chapter 4 o kapitulo 4 bersikulo 6 naging busa kini mga batuha. Handumanan sa katawhan sa Israel hangtod sa kahangturan aron kini mahimong ilhanan diha kaninyo. Diha mangutana unya ang inyong mga anak sa umabot nga panahon unsay kahulugan ni ining batuha. Unya, sultihan ninyo sila nga ang mga tubig sa Jordan nabahin sa duha at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Sa pag-agi niini sa Jordan, ang mga tubig sa Jordan nabahin busa kining batuha handumanan sa katawhan sa Israel hangtod sa kahangturan. Mao ni gihimo sa unang tugon mga igsoon nga si Joshua nagsugo og 12 ka tawo nagpatong naghimo silang altar, naghimo silang monumento nga aron ilang matiman-an ang gihimo sa Dios kanila. Nga bisan pahangtod sa kaliwatan, ilang masulti ngadto nga mauni ang gibuhat sa Dios nga kaluwasan. Kining giingong sudlanan sa kasabutan mga igsoon mao ning the Ark of the Covenant sa Ginoo. Gani makita na to sa 1 Samuel, no? Sa 1 Samuel 7:12, usa-usab ka ilhanan, usa-usab ka timaan nga gihimo sa mga tao alang sa Dios. Human sa ilang kadaugan sa mga Pilistihanon. Matod pa sa bersikulo 12 unya si Samuel mikuha og bato og gipahimutang kini taliwala sa Mispa og sa Gisena og ginganlan kini og Ebenezer. Kay siya miingon hangto dinhi ang gipasabot ni mga igsoon Ebenezer gingon ni Samuel hangto dinhi ang Ginoo nagtabang kanato. So unsa may mensahe nga tumakuha ni mga igsoon bisan asa mo, bisan asa ta hinumdumi nga ang Dios anaa kanunay nga motabang
kaninyo. Mao na nakaanindot og nakaayo sa atong kinabuhi kung ana ata diha ni Ginoong Hesus. Sulod ngadto sa iyang ganghaan uban ang pagpasalamat ug ngadto sa iyang hawanan uban ang pagdaig. Dili nato kalimtan mga igsoon nga magpasalamat kita ngadto sa Dios pinaagi sa ato ang pagdaig sa iyang ngalan. Hinumdumi ang mga katuigan mulabay lamang apan ang atong paghandom sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi magpabili na diha sa kasing-kasing sa Dios. No? Ang ikaduhang punto mga igsuon ngano nga magpasalamat ta sa Dios giingon dinhi pasalamat sa Dios sa iyang gibuhat karon. Ang atong isgutan primero sa nangagi atong isgutan nganong magpasalamat ta sa Dios karon. Mapasalamaton kita sa Dios karong adlaw tungod kay personal na gyud nato nga natilawan og nakita nga maayo ang Ginoo, di ba? Sa una nagsugod ta, we are facing blank wall. Daghan tag plano pero wala ta kibalog matuman ba, mahitabo ba. Pero dinhi pag-abot sa 5 ka tuig mga igsoon, kung ato mulokbak tamutan-aw ta, atong makita nga atong natilawan ug nakita nga ang maayo ang Ginoo. Ngano man, daghang maka-witness mga igsoon kung unsa ang nahitabo nining maong iglesia. Daghan mo mga witness sa inyong kinabuhi, unsay nahitabo sa inyong kinabuhi karon nga kamo ana-ana diha ni Kristo. Salmo 34:8 nag-ingon, "O sulayi ug makita ninyo nga ang Ginoo maayo, bulahan ang tao nga mudangop kaniya." Unsa may gipasabot ining maong bersikulo mga igsoon? Niingon siya sulayi, you have to try to taste para makita nimo ang Ginoo. So naatay buhaton. Kinahanglan musulod ta sa iyang ganghaan, musulod ta ngadto sa iyang huwanan, magpasalamat ta sa Dios ug magdaig kaniya aron atong matilawan kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Gisumpay diha mga igsoon bulahan, no? Bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Mao na nakamaayo nakanindot mga igsoon. Nya ato tanawon sa Salmo 100 verse 5 nag-ingon din kay ang Ginoo maayo. Unay una, no? Sa Salmo 38:4 nag-ingon usab diha sulayi ug makita niyo ang Ginoo maayo. Sa Salmo 100 verse 5 nag-ingon kay ang Ginoo maayo, no? Ang iyang gugmang walay paglubad naglungtad hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Walay gipili. Matinumanon ang Dios sa iyang saad, dili lamang sa pipila ka pundok. Kining maong bersikulo mga igsuon nagpamatuod ni sa kamaayo, sa pagkamaayo ug pagkamahigugmaon, pagkamatinumanon sa Dios sa iyang saad hangtod sa kahangturan. Ang Dios dili gayud mo pakyas mga igsuon kun siya mo saad iyag yung tumanon. Bisan pa ang mga natagamtam nato sa miagi nga mga kahimayaan, hinumdumi mga igsoon nga ang grasya sa Dios wala gay pagkahundang. Ang grasya sa Dios buhi ug naglihok usab gihapon hangtod karon mismo sa atong higayon. Gibago niya ang mga kinabuhi nining adlaw, pinagi siyang grasya karon mismo dinhi naay mga kaminyoon nga iyahang gi-resolve, kaminyoon nga iyang giayo, mga tao nga nakalingkawas gikan sa mga bisyo ug ang mga kasing-kasing nga nakakaplag og kalinaw diha sa Dios. Ingon ni ana ang nagpapagpamuhat sa Dios nga dili nato makita. Ingon ni ana kamo tinud-anon ang atong Ginoo. Kita magpahayag ug magpasalamat alang sa mga butang nga iyang gibuhat karon mismo sa atong kinabuhi mga igsoon. If we look back ang atong kahimtang sa una, naaman siguro arang-arang pero naasay lisod, dili pareho. Pero atong tan-awon, unsa man ang imong estado karon, unsa man ang imong kahimtang karon. Angay ka ba nga magpasalamat sa Ginoo? Matod pa sa salmista, ang Ginoo maayo.
Naglihok ang Dios diha sa mga detalye sa atong inadlaw-adlaw nga mga ministeryo o sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi sa pagkabuot sa komunidad o sa atong panag-uban. Sama nining mga iglesia. Nag-uban kita dinhi mga igsuon, isip o sa kapamilya diha ni Kristo. Sa Pilipos 2:13 nagingon mga igsoon, nagpahinumdom kanato nga ang Dios ang nagpanglihok, dili kita. Pilipos 2:13 nagingon, kay ang Dios mao ang naglihok diha kaninyo sa pagbuot o sa pagbuhat alang sa iyang ikahimuot. Nganuman, kay kasagaran ang atong mahimo, supak gayud sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga siya naghimo, siya nagpanglihok aron siya mahimuot sa ato ang kinabuhi. Kini nga bersikulo sa kapahimangno sa dili pagbuhat nining mga igsuon aron ang atong kinabuhi ang Dios magpanglihok. Pilipos 2:3 nagingon dinha, ayaw kamo pagbuhat og bisang unsa pinaagi sa kahakog o pagpagarbo sa kaugalingon apan diha sa pagpaubos. Isipa kani mga igsoon ato ning timan-an, pareho tang tanan diha sa mata sa Dios. Isipa ang uban nga labaw pang maayo kaysa inyong kaugalingon. Kinahanglan mga igsoon atong lamyon ang atong fried chicken. Ayaw intawong tibuok, pikas-pikasa lang. Mao na ato ang kasagaran nga makapukan nato diha sa atong pagtuo sa Dios ang atong garbo. Nga magtan-aw ta sa atong isig-kaingon nga ubos ra nato. Hinumdumi sa mata sa Dios pareho tang iyang gibuhat. Ang makanunayon natong pagpasalamat karon manalipod sa simbahan gikan sa duha ka delikado kayo mga igsuon nga espirituhanong kondisyon. Unsa man kini? Simple pero delikado. Ang ingon din nga, ang pagkakontento o paghuna-huna nga kita nakaabot na sa atong gitinguha. Mao nang, kuan lang kay ta, relax na lang kayo ta. O, nakaabot na ko diri. Naabot na mig 5 ka tuig. Okay na mi. No? Dili. Ang ikaduha mga igsuon, mao na nga, ang ikaduha mao nga, ang pag-focus lang. Mag-focus lang ta kung unsa ang sayop ug unsay kulang. No? Wala na to makita ang panalangin sa Ginoo. Nahugta na og fault finder labi na gyud sa mga kaigsuonan nato nga gitan-aw nato nga ubos. Mao ning gisunod ding maong bersikulo mga igsoon nga ayo tan-awan ninyo ang inyong isig kaingon nga ubos nga kamo nga labaw pa sa igsuon. Kay sama sa tanan sa mata sa Dios kitang tanan managsama o kita usa ka pamilya sa Dios. Hinumdumi ato sa binumduman mga igsuon nga ang grasya sa Dios wala na siya magpundo. Dili na siya usa ka stagnant nga limaw, no? I mean, kana bang kabantay mo limaw nga way daganan sa tubig nga nagpundo lang. Dili ingon ana ang grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios usa ka kusog ug kanunay nga nagdagayday nga suba sa atong kinabuhi. Nga mao ang atong kahimtang karon. Nagpadayon pagbubo kanato, no? Tanawa ang inyong palibot, inyong mga katupad din haing nga gigugma ka sa Dios. Inga ninyo. Happy anniversary. No? Tanawa na to palibot sa simbahan karong adlaw, ang mga milagro dili lang kay abli nga apultahan sa simbahan, ang milagro mao ang nagpahuli sa kaminyoon. Daghang mga sakit nga mga balatian nga giampo sa iglesia nga giayo sa Ginoo. Daghan ang nadasig sa pagsimba, pag-apil sa lain-lain nga ministry, sa mga small group, sa discipleship o mga voluntaryo sa mga buluhaton sa simbahan, mga pag-ampo nga gitubag sa Dios. Daghan kaayo ang gihimo sa Dios dinhi sa iglesia mga igsoon, dining maong simbahan. Busa gidasig ko kamo. Gidasig ko kamo sa pag-apil o pagpakabana sa mga buluhaton sa simbahan. No? Dili man kita tanan makahimo nini, apan kadtong makahimo gidasig ko kamo nga doon na mo'y mahimo dinhi sa unsa man ang gikinahanglan sa ato ang iglesia. Hunongon nato ang pag-focus sa mga kulang. Atong sugdan ang pagsaulog sa kung unsa ang naa sa atong atubangan. No? Di ta mangita sa wala. Ang masag mangita ta sa naa. No? Ang pagreklamo makapahilom sa pagdaig, apan ang pagpasalamat makapahimuot sa presensya sa Dios.
Mao nay nakanindot mga igsoon. Ayaw pagpabilin nga mura na ta og spy o tigpaniid lang sa mga buhat sa Dios karong panahon na. Kung unsay ato ang pagtawag sa Dios sa mga ministeryo, moapil ta. Bisan pa sa small group lang nato dinhi sa church, mga gidasig ko kamo mga igsoon. Naatay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Nya karon Sunday dire, no? Dili walay bakante ang adlaw mga igsoon nga makapili mo kung asa mo magpatubo diha sa espirituhanong kinabuhi. Ngano man nga naatay small group. Mga igsoon, importante kayo ang atong small group tungod kay matag Domingo ang mga pastor nga magwali diri, di gyud ta pwede mo isas kamot kay mangutana. Ang small group maunay higayon o kay gayon na nato nga kita nagtapok o maghisgota kung unsa ang giwali sa pastor aron atong mahimay-himay ug atong masabtan ug ato gyud nga maikinabuhi sa matag adlaw. Mao na minungdanon kay mga igsoon. Ang ikatulong nga punto naging diha nga pagpasalamat sa Dios alang sa iyang paggabuhaton sa umaabot. Niya nasabta sa umaabot, looking forward, manatong backward, manatong karon, present, ato na sa tan-awon. Mapasalamaton kita sa Dios samtang gisaulog nato ang atong ika-5 nga anibersaryo. Gitawag kita nga maisugon, no? Maisugon paglakang padulong sa umaabot. Gidasig ta sa Ginoo mga igsuon nga kita mulakang ta ang atong step diha padulong na sumabot. Unya nga adunay kasiguruan nga siya gayud ang nagsugod sa maayong buhat diha kanato. Mao nga makapadayon kita hangtod sa hingpit nga katumanan nga giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Pilipos 1:6 nag-ingon dinha. Ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo maghingpit nini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Dili kita ang muhingpit, dili ang simbahan ang muhingpit, si Ginoong Hesus mao ang kahingpitan ni ining tanan tungod kay gimugna kita sa Dios para kaniya, alang kaniya ug ngadto kaniya. Ang Kolosas 2:7 mga igsoon nag-ingon kay nadawat naman ninyo ang Ginoo si Kristo Hesus pag kinabuhi kamo nga nahiusa kaniya. Nga nakagamot ug nakabarog ug nga naglig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo ug mapasalamaton kanunay. Kung unsa man ang atong mga nakatunan, unsa man atong nakutlo nga mga pagtulon-an sa atong pag-anhi dinhi sa iglesia sa pagpamati nato sa pulong sa Dios o mismo sa pagbasa nato sa balaang kasulatan, mga igsuon. Kinahanglan magkahiusa kita. Kinahanglan magkinabuhi kita diha ni Kristo. Kinahanglan kahibalo kita mubarog nga lig-on diha sa pagtuo, sumala sa unsa ang atong nakatunan, sa unsa ang gitudlo sa Dios diri kanato. Ang pagsaulog si kilay makatuig usa ka sa simbahan mga igsoon, usa kini kadakong kalampusan. Apan hinumdumi nga bisan pa ato ning gitan-aw nga successful ni ato nga gi-celebrate ang 5 ka tuig sa atong simbahan, apan hinumdumi nga kini ang sinugdanan pa lamang. This is just the beginning of our journey for another years to come. Magpasalamat kita daan sa Dios alang sa mga kalag nga maluwas pa umaabot ni. Sa mga leader nga mutumaw, nga mubuluntir diri sa atong iglesia o sa mga dakong epekto nga gipahimo kanato sa Dios sa atong lokal nga komunidad. Ang atong pagkigambit diha sa ato ang mga buluhaton diha sa iglesia, mga igsoon, dako kay nag-impact sa atong community. Dinhi lang diha sa likod mga igsoon, daghan kayong mga kalag nga wala pagyoy makasinati ug makaila ni Ginoong Hesus. Kana mga igsoon, mao nay buluhaton sa usa ka iglesia, mao nay buluhaton sa usa ka simbahan, mao nay buluhaton sa mga nangalagad sa Ginoo. Tungod kay nag-alagad kita sa usa ka matinud-anon nga Dios, makapadayon kita ngadto sa umaabot nga walay kahadlok o kabalaka uban ang maisugon nga pagpaabot. Ang balikon, future. Tungod kay nag-alagad kita sa usa ka matinud-anon nga Dios, makapadayon kita ngadto sa umaabot nga walay kahadlok o kabalaka uban ang maisugong pagpaabot. So magaday kita kaniya karon tungod kay ang kadaugan nga iyang giandam alang sa atong ugma ana-ana. Ang pagdayeg sa Dios alang sa mga kadaugan nga dili pa nato makita, gihulagway kini mga igsoon diha sa Hebrewanon 11:1.
Gingon din nga karon ang pagtuo mao ang kasiguruan sa mga butang nga atong gilauman ug ang hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Mao ni ang kinatibukan sa pagtuo mga igsoon tungod kay ang pagtuo nga nagtuo sa nakita dili na pagtuo. Kay kita nagsalig sa Dios nga doon na siya giandam kanato daan. Kung magpasalamat kita sa Dios alang sa umaabot atong ipahayag o atong gipadayag o gipahayag nga siya gayud kasaligan. Ang iyang mga saad kasaligan. Nagingon siya sa iyang pulong nga dili kita niya pabiyaan o dili kita niya pasagdan. Ato nang mabasa mga igsoon sa Deuteronomio o Deuteronomy 31:6. Kapitulo 31:6, no? Nagingon din ha, pag maligon kamo o pag maisugon, ayaw ninyo sila kahadluki, kay ubanan kamo sa Ginoo ang inyong Dios. Dili kamo niya pakyason o biyaan. Unsa may gingon dinhi ayaw ninyo sila kahadluki. Mao ni atong mga kaaway mga igsoon. Mao ni ang mga atong spiritual enemies, ang ato sad mga problema, atong mga pagkakulang, ang atong kahadlok, dili ni angay natong kahadlukan tungod kay ang Dios dili gyud kita pakyason, dili ta niya biyaan. Hinumdumi mga igsoon nga makasaulog na kita sa ani sa ato ang gipugas samtang mga liso anaa pa sa yuta. Ingon ni ana ang pagtuo sa usa ka Kristohanon ngadto sa Dios sa iyang pagabuhaton. Ikaw nagatuo ka sa wala nimo makita. Mausab kini ang panghitabo nga gibuhat sa Dios sa ato ang pagsugod dinhi sa maong iglesia. Pinaagi sa pagtuo gitukod kini sa Dios gikan sa pagsugod hangtod karon. Ang tanan nga mga na-accomplishar o nahuman mga igsoon ug nahimo tungod kini sa iyahang grasya, tungod kay iyang gibubo ang gugma nining maong iglesia. Siya ang nagpaluyo, siya ang nagpanglihok, o kita gihimo lamang nga instrumento sa iyang buluhaton. Busa wala tay ikapasigarbo mga igsoon. Kay bisan pa ang kalig-on sa atong pisikal nga lawas gikan sa Dios. Kay hatagan tag mga balatian, maglisod kita paglihok, no? Ang ikalimang anibersaryo dili katapusan nga linya. Kini usa ka tungtunganan, no? Usa kini ka like jumping pad, no? Usa ka tungtunganan alang sa pagsugod sa mas dako pa nga mga lakang. Mao na kung atong tanawon kining ikalima mga igsuon dili ni mo'y katapusan kun dili mao ni sinugdanan, mao ni nagtungtong na ta aron na usab kita mo padayon sa unsa man ang ipabuhat sa Dios diri kanato. Gisultihan si Abraham nga mutan-aw sa mga bituon ug iphon kini bisan wala pa siya mga anak gibansay na siya sa Dios sa pagpasalamat kaniya alang sa umabot nga ani ang panan-awon sa sunod nga henerasyon. Giingnan sa Dios si Abraham. Gipahangad dito sa bituon. Genesis 15 o Genesis 15 verse 5 nagingon o gipagula niya siya o giingnan hangad sa langit o gihapa mga bituon kung makahimo ka ba paghihap kanila o siya miingon kaniha ingon usab niya na ang imong kaliwatan. Sa panahon ni Abraham mga igsoon wala gani sila anak si Sarai. Gani nakahimo og mga dili sayop nga lakang kay nangandoy gyud makabaton og anak. Wala siya makapaabot sa saad sa Dios. Nga gipahangad siya ngadto sa langit, ipakita sa mga bituon, ingon niya na kadaghan na imong kaliwatan. Kung ikaw si Abraham mga igsoon, unsa may imong buhaton atong higayon na. Gitagaan pagid siya ginganlag Hagar. No? Hagar bitaw. Wa gid siya mobalibad ngano kaha. Una-una mga igsoon kanang mga bakanting lingkuranan, no? Gamay naman lang na. Usahay gayon na to gamay tang mga dagang bakanti. Na mga bakanting lingkuranan, mga igsoon, mga tao nga atong kasilinganan nga wala pa makailan ni Kristo nga nagkinahanglan sa atong pagpangalagad, no? Magpasalamat kita sa Dios sa daan alang sa mga leader nga mangilabot dinhi sa atong iglesia. So unsa may atong buhaton? Kini nga kongregasyon mga igsoon kita mao ang kongregasyon gihagit sa pagampo sa maisugon nga pagampo nga radikal nga pagbag-o sa komunidad. Espirituhanong pagkinabuhi sa atong lungsod ug ang pagpalapad sa atong mga utlanan, mga boundaries na to. Kung asa ta kutob nagsangyaw, ayaw lang diha pondo. Abanti pa.
Sa unahan, kay daghan pa kaayo ng mga kalag dina nga kulang nga wala pa gid makailan ni Kristo. Palapdi ang imong kasing-kasing aron pa biabihon ang mga bag-ong tao. Mga bag-o niyo namit. Ayaw ninyo usiki ang higayon mga igsuon. Makasugat gani mo mga bagong tao or bisakin sa inyong masugatan. Hinumdumi nga kana kalag na nga nanginahanglan ni Kristo. Hinumdumi nga kana wala ka kahibalo kung Kristohan o dili ba. Sangyawi na. Ang usa ka nagtubo nga simbahan nang hinahanglan sa kasamtangan ug mga membro nga muuswag, magtudlo sa uban, maghatag og lugar alang niadtong sunod pa nga ipadala sa Dios. Sumaw ni mga igsoon ang atong buhaton. So agi pagpanapos. Ang pagpasalamat sa Ginoo atol sa ikalimang anibersaryo sa simbahan nagsaulog kini sa kamatinud-anon sa Dios. Sa espiritual nga pagtubo sa kongregasyon ug sa pagmakapadayonon nga sa komunidad sulod sa 5 ka tuig. Gidasi kita sa Dios nini mga igsoon kini nag-ila nga ang Dios nagpaluyo sa simbahan sa mga ministeryo niini ug ang mga membro niini pinaagi sa kadaugan ug mga pagsulay. Panahon kini nga magpasalamat kita sa Dios alang sa mga gitubag nga pag-ampo. Mga igsoon ang Dios, mga igsoon mao ang Dios nato nga motubag sa atong mga pag-ampo. Dili siya muhikaw mga igsoon. Kun dunay kay mga pag-ampo nga gipaminaw nimo wala katubaga sa Dios. Hinumdumi nga ang Dios mas labaw nga hibalo kuno sa atong gikinahanglan. Ayaw pangayo og auto wa kay grahe. Tagaan kag bisikleta. Exercise pa, di ba? Ang kasulatan tin-aw mga igsoon. Dinhi ato makita nga ato isaulog ang kamatinud-anon sa Dios, no? Ang kasulatan tin-aw kay nagmando sa mga magtotoo sa paghalad ug pagdahig, sa pagpasalamat sa Ginoo, sa iyang kaayo, sa iyang malungtaron nga gugma tungod kay ang Dios maayo. Sa atong pagsugilon nining kadaugan sa miaging 5 ka tuig nagtukod kini og lig-on nga pundasyon alang sa umabot. Atong gipadayag sa Dios ang iyang kamaayo, ang iyang paghatag kanato og kaayuhan, ang iyang pagpanalangin ini mga iglesia mga igsoon, kun ato ni ipadayag sa atong sa katawan o atong mga kaigsunan, makahatag kini nato kadasig, makahatag kini lig-on nga pundasyon alang unya sa umaabot pa nga henerasyon dinhi ni maong iglesia. Magpalambo sa paglaom nga ang Dios magpadayon sa paggiya sa iyang katawhan nga walain kita mga igsoon. Dili kining building, ang simbahan, ang iyang katawhan. So mao to ang tulo ka pagtulunan mga igsoon nga atong makita. Pasalamatan ang Dios sa iyang gibuhat. Sa unsa to? Una, sa miagi. Okay? Ang ikaduha, pasalamatan nato ang Dios sa iyang gibuhat karon. Mao na nga kamo salamat sa Ginoo nga niata karon, no? Kay ug wala pa ta moagi atong sugod, wa ta diri ron. Niata karon mo na pasalamatan nato Ginoo. Ikatulo unsa ganito pasalamatan nato ang Dios alang sa pagabuhaton niya sa umaabot. Sumo na atong gitan-aw karon mga igsoon isip mga anak ni Kristo, ang mga igsuon ni Kristo, anak sa Dios, usa ka mga sumusunod ni Kristo. Nining mga iglesia mga igsoon, gitan-aw nato ang niagi, ang kamaayo sa Dios, karon atong nakita nga natagamtama nato ang kamaayo sa Dios ug aton na sabtan-aon ang unahan mga igsoon nga dili lang kita makatagamtam nini kundi ang umaabot pa nga henerasyon. Amen. Sa grasya kita gilig-on, paglakaw kita mampasalamaton. Pagsaulog sa 5 ka tuig, pagkamatinud-anon sa Dios mao gayud ang pasalig. Wala tay laing gisaligan mga igsoon kundi ang mga promises sa Ginoo. No? Busa atong balikon. Ang Filipos 1:6 nag-ingon dinha. Atong dungan no pagbasa, palihog ko sa Filipos 1:6 nagaingon atong kusgon mga igsoon. Og ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo. Maghingpit nini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Amen. Salamat sa Ginoo ug kamo pagpabilin lang sa tamaglingkod mga igsoon kay wala pa ta matapos sa ato ang selebrasyon. Okay? Salamat sa Dios, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan.